What's up guys, mayong hapon sa inyong tanan. So for today's video day na to kay maadto mi og sapa kay manglaba mi. With Dongski og mga anakin. Magbaklay ra mi kay nami dala og. Dili ko mi masigo sa motor kay nami dala nga labunon. Baklay rang person. Baklay rang person sa kahaponon. Sapa na mi manglaba kay mga ligo dayon mi. Kay ang among tubig nabuang na among tubig. Nabuang na among tubig. Wala na kayo agas among tubig, dinay na agas. Baong dito mi sa sapa mga ligo. Kay mga ligo man mi dala na lang pa din labunon. Nga na guys. Medyo hangat gid siya mga zay. So na nami diri nga part oh. Patubong nami paingon sa sapa. Kali ko, dinhi mi sa una ga sidecar. Sulod ang sidecar diri. Karon wala mi nag sidecar kay ang sidecar ni Dudong is gitanggal niya sa kuan. Hingamar ang pud akong labunon. So diri nga side. Muni agianan diri paingon sa sapa. Karon di ay ang mga tao is diri nagpanglabas sa sapa kay among tubig sa water district is kuan na kanang hinay na kay moagas. Samot na nga street ng init diri. Among tubig hinay kan kay moagas mga jay. Dili na ka kuan among tubig, dili na ka suporta sa among tubig. So mong diri na mi manglabas sa sapa, magbalik na sa mi diri panglabas sa sapa. Pero kung sag-ubon dili na magsag-ob kay manalod na mi pagtungang gabi. Moagas di sa among tubig kay murag alas 12. Alas 12 sa gabi mga jay agagas ang tubig. Paingon sa buntag mga alas 5 sa buntag taman. So mapalo nga din siya, isa na din sa kadlo ko din nga walay agas. Munang magpundog imidaan sa tubig. Kay para nga kuan kanang sana. Pundo mi daang tubig ba para nga in case kung walay agas, nami tubig. Dali na sila pahanggata nga maligo. Kung kamera man diri sa sapa among labunon di man to na madaog. Among gipaabot si Dongski kasi Dongski nagsulti pagikan. Nabuslot da. Manimaho. Tabi ako. Puri buyag. Tabi ako. Mana? Puri buyag tabi ako. Mana ang sabon? Gayway. Abot na kadiri sa sapa mga zay. Nang sapa di oh. Medyo layo gid siya baklayon. Pwede man motoron pero dami nagmotor. Kaya masulod man ang motor dato taman. Nabalik na? Anong nabalik man? Naman lagi oh. Apa mga dyan? Sabi ako. Ha? Dani na miyoy? Dito tata. Basta, magudani brasan tiyo. Dato. Dani na tao, hindi na kapag dito.